Ito ang DXDR 981 sa Dipolog, numero 1. Tatak RMN. Sumala sa atong mabasa sa Juan Kapitulo 5, versikulo 8 ngadto 18. Si Jesus nga atong Ginoo giakusahan nga naglapas sa balaod. Mao na no, Juan Kapitulo 5, versikulo 8 ngadto 18 atong mabasa sa maong mga tudling nga atong Ginoong Hesukristo mismo giakusahan nga naglapas sa balaod. Niya laing tudling sa Biblia, Kapitulo 7, versikulo 12 sa maong gihapong libro ni San Juan. Atong mabasa sa maong tudling nga ang atong Ginoong Hesukristo giakusahan nga ng limbong sa mga tao. O sa laing tudling, mao gihapon nga kapitulo, sa Kapitulo 7, pero versikulo 20, ang atong Ginoong Hesukristo giakusahan gihapon nga giyawaan. Mga higala, mga tinahod nga tigpaminaw, mga ginikanan, avid listeners of this program, ang kahayag sa pagtuong Katoliko, ang tulumanon nga nagsentro no sa pagtuo. Moingon maayong adlaw kanatong tanan. Og labaw sa nga tanan, moingon ta maayong adlaw sa Ginoo. Nining laing hugna no, laing edisyon sa maong tulumanon, ang kahayag sa pagtuong Katoliko, na atay isgutan nga usa ni siya ka hangyo. Although ato naman ning nahisgutan makadaghan ang higayon dinhis maong tulumanon, pero kung gikinahanglan nga ato gihapong tukion pag-usab alang-alang sa atong mga igsuon nga nagkinahanglan, ato ginang balikon no, mga higala, mga tinahod nga tigpaminaw. Kini bitawng atong pagkaon adlaw-adlaw, balik-balik raman yun no? Daghang mga gimbuhaton nato nga di gyud nato malikayan, nga dili unta nato siguro gustong balik-balikon kay sila pa masumhan man ta anak veritas. Pero kung gikinahanglan, kinahanglan ato ginang balikon no? Mao na diha sa pagpangalagad, dili raman ang atong gusto. Ang atong gusto unta, gusto tag lain-lain, maisgutan nato. Pero ang reality nga dili man kanato no, dili man kita tanan nga nahibalo no. Dili man ang tanan nasayod sa mga katin-awan sa atong pagtuo.
Bodi pasabot na apa may mga igsuon gud nato nga hangtod karon nagpabilin nga nangit-ngitan no sa pagtuo. Mao nang kinahanglan for the sake nila no, para nila kinahanglan ato gyung himuon no ang gikinahanglan para nila. Buot pasabot ato gyung tagaang pagtagad. Ang buot na akong ipasabot na manggoy naghangyo nako no bag-o lang gyud nga dili unta ako gustong balikon kay murag bago-bago ra man siguro nako nahisgutan. Murag kung wa ko malimot last year Nobyembre no o Disyembre ba to ako ning nahisgutan, pero karon Pebrero 8 no atong hisgutan na usab ni kay ikinahanglan no ang mahitungod sa kinibang mabasa na to sa Exodo 20 versikulo 1 2 3 ngadto sa 5. Kay matud pa sa naghangyo nato Veritas, tinuod ba ang giingon sa akong higala nga dili Katoliko nga kana kunong atong napulo kasugo ato kunong gi-revise buot pasabot na ako na i-delete na to diha. Na ay giwala kuno diha sa napulo kasugo na to, wala na to i-appeal. Aron sa paglikay sa sugo sa Dios nga kitang mga Katoliko wa ta maglikay ana atong gibuhat. Buot pasabot dinhi sa ayang pasabot diri sa bersikulo 4 ug 5 sa napulo kasugo gisgutan man ang pagdili kuno sa mga imahin ba, ining pagkulit og larawan, pagbuhat og imahin o larawan o ribulto, dayon gisgutan po diri nga dili ka muyukbo no. Atong basahon gali ni walay kapin walay kulang no. Bersikulo 4 ug 5. Ayaw pagbuhat og Dios o larawan sa bisan unsa didto sa langit o dinhi sa yuta o diha sa tubig nga anaa ilalom sa yuta. Ayaw pagyukbo niini. Ayaw pagyukbo sa bisan unsang Dios o pagsimba niini kay ako ang Ginoo nga inyong Dios og abughuan ako. Matud pa sa maong hangyo na kuana nga tinuod ba Veritas nga kining bersikulo ha o kining bahina sa napulo kasugo gidilit nis Katoliko kay naamanggog kuno diha sa inyong napulo kasugo diha sa libro ninyo sa katikisem og labi na diha sa kana ganing inyong gawas sa inyong simbahan no diog entrada na amay mura po siya papan nga bato dili mura simento nga gisulatan sa napulo kasugo og nabantayan no nila no sa mga dili Katoliko o katong iyagyong nahinagbo ba nga dili Katoliko nag-ingon niya ambot nako di na ako ka litra por litra gyud sa iyang gipahayag kay istorya raman to ang ako lang nasabtan sa iyang istorya nako. Niingon siya nga kanang inyong napulo kasugo da Veritas giwala man ang pagdili sa larawan yung pagbuhat og ribulto dili man na mabasa diha no sa inyong napulo kasugo di hindi pud mabasa diha kining pagdili og pagyukbo sa mga ribulto nga buot ipasabot gituyo kuno og delete ng bersikulo 4 ug 5 aron paglikay anang sugo sa Dios diha mahitungod sa pagdili nga dili magyukbo o magbuhat og mga ribulto o magkulit og mga ribulto dayon dili ni yukbuan matud pa sa Dios diri nya nganong gidelete man na tanawa ra gud no tinuod mo pod kay kung tanaw nimo diha gud sa ako man nabasa po na kanang gisuwat sa atong simbahan diha atong napulo kasugo dili naman gud po na mabasa ng pagdili so pagbuhat o pagkulit o mga ribulto dahil kini pong pagdili sa Diyos pagyukbo ni ining mga butanga
Mao ni atong hisgutan karon, no, sa atong tulumanon. Gani do na pa siya gipaapas ato, pero ato na lang ning tagsa-tagsaon kay kinira ba tong oras kulangon kung atong i-discuss og ayo, no? Ako lang ipahibalong daan katupong mahitungod po sa kanibang pagpataliwala ko, no? Balik-balik naman yung timahan din, no? Pero atong sublion kay naa may naghangyo, no? O nga, diha kuno sa 1 Timoteo 2:5, giklaro man diha nga usaray tigpataliwala ang ato lamang Ginoong Hesukristo. Nganong kita kunong mga Katoliko, daghan man tang tigpataliwala mo kanang mga santos nga musangpit punta nila, no? Di ba klaro nga gisupak kuno nato, gisupak kuno nato na mga Katoliko kanang giingon ni San Pablo diha sa 1 Timoteo 2:5 nga usaray tigpataliwala si Kristo ra, pero kamo o kitang mga Katoliko daghan man tang tigpataliwala nga mao na mga santos, no? Kanang mag-ampu ta nila nga mangayo tag panabang nila, no? So mao na ang atong hisgutan karon, no? Okay, diretso ta, no? Mga higala, mga tinahod nga tigpaminaw, no? Kung ato gong subayon o sayron ang hanay sa napulo kasugo, no, sa atong pagtuong Katoliko, aduna man ay kanang gitawag na tog duha ka hanay, no? Duha ka anhay. Unang hanay kanang gitawag na tog detailed nga hanay sa napulo kasugo. Detailed o kanang gitawag na tog biblical nga hanay nga taas-taas gyud na siya, no? Ikumpara niya nang kanang gitawag na tog abbreviated nga hanay. Kanang gitawag po nila og catechetical formula nga hanay sa napulo kasugo. Maura na, no, napulo kasugo ang gihanay, pero dili parehas ang paghanay. Ang usa tinaas og katong detalye nga mao gyud ang naas Biblia. Mao na gitawag og detailed nga hanay, no? Detalye nga paghanay sa napulo kasugo nga kana gyung naatanon sa Biblia mabasa gyud, litra por litra. Then ang ikaduha nga hanay kanang gitawag na tog abbreviated o minubo nga hanay. Kana bang gi-summarize, mayong gi-summarize, walay gidilit ana nga tot. Ang litra lang siguro na ay gidilit, pero ang tot, ang buot iposabot na atanan diha kay gimubo man, no? Kay kanang salagda god sa mo abbreviate ka o kanang mo summarize ka. Siguro oni mo nga kung mububo kag mga pulong nga ang buot iposabot ana mga pulonga na anatanan diha og unsay gisaysay. Nakuha ninyo ang punto? O ang kanang termino ha, pwede natong gamiton kanang giingon, no, sa atong mga magtutudlo, no? Sa pagtuo, magtutudlong Katoliko, itawag na nila og catechetical formula. Diya sa catechetical formula, gimubo ang mga pulong para dili kayo mukaon ba og space, no? Pero ang buot ipasabot ana naanatanan diha, no? Ngano mang moingon ta, no? Ang naa sa atong catechetical formula, no, catechetical formula kung maghisgot anang larawan, kining naa sa bersikulo 3, mao ni ang naa sa catechetical formula nga matud pa, ayaw pagsimba og laing Dios gawas kanako. O timani mo ni mabasa des catechetical formula. Den sa detailed ana nga hanay, mabasa po ning 4 og 5 nga nagdili og pagbuhat og mga Diyos o mga ribulto o pagkulit og mga larawan, then gidili ang pagyukbo. Mao ni mabasa sa detailed o kanang gitawag na tog biblical nga hanay o biblical presentation sa napulo kasugo. Pero diya sa minubo na to nga hanay, wala na to giapil ning sulat kay gimubo lagi, no? Wala na to giapil ning pagdili sa mga Diyos o pagkulit og ribulto ba nga himuong Dios o kining yukbo, wala to na giapil diha kay sa rason nga madaan naman na diris bersikulo 3. Kaya sumala sa pagpasabot nga Katoliko. Nga naman, ato na kong sabto ng versikulo 3, nga mao ni ang naa diha sa catechetical formula o abbreviated form, no? Nga hanay diha sa napulo kasugo.
Giingon diri, ayaw pagsimba og laing Dios gawas kanako. Nga namang moingon mang kaberitas nga madala na diha kining paghimog ribulto o kining magyukbo ka, no? Unang-una, no? Unsa may tumong sa tao, no? Unsa may buot ipasabot aning 4 og 5. Paghimo og larawan o magkulit og ribulto, dayon yukbuan, ingon nga Dios. Mao man na, gihimong Dios ang ribulto. Maghimog ribulto dayon yukbuan, pagbaton man naglaing Dios, di ba? Mao na nga, kung ato nang imubo, pwede na naton idili i-apil kay madana man diri sa 3. Kay mao man gyud po na ipagtulon ang Katoliko nga kung maghimo kag ribulto den himuon imong Dios, imong ilhon nga Dios. Okay, sumala sa pagtuong Katoliko kung maghimo og ribulto, tahoron raman. Yukbuan raman ni anang yukbo nga buot pasabot veneration o pagtahod na man po na sa Biblia kanang yukbo nga pagtahod lang o gihingan lang nato na sa Grego og dulya, no? Kay doon naman ko'y superlative ng yukbo kung ato yung estudyohan ng Biblia, dili man kay usara, no? Nga klaseng yukbo. Na yukbo nga pagpakadiyos, mao na, giterminohan ito nag-worship. Sa Grego ana, gitawag na itong latria, a worship that can be given only to God. Ang pagsimbang ay kahatag lamang sa Diyos. Pero, ang wala mahibaw sa ato mga igsuon nga dili Katoliko, nga na ay yukbo, nga dili pagpakadiyos. Kanang gitawag na to og veneration. Sa Grego, dulya. Pagtahod ba, no? Naaman na, no? Later on, kung naatay panahon ato panang pamasahon ng mga tudling sa Biblia, nga mosuportar anang naay pagyukbo nga dili pagpakadiyos. Pagtahod lang bot pasabot. O kining 4 og 5 dinhi nga gidid anto sa pagkulit og ribulto og kanang pagyukbo, ang bot ipasabot ani kung atong hunahon nga amao na Dios na to. Pananglit ako, maghimo ko ribulto ni Santa Maria, dayon akong ilhon nga kanang ribulto ni Santa Maria mao na Dios nako. Mao na, pagbato naman naglaing Dios. So, maigo aning bersikulo 3 nga mao nang naa sa catechetical formula nga ayaw pagsimba og laing Dios gawas kanako. So bisan pag dili na hisgutan diya sa catechetical formula, no? Kining 4 og 5 madana diya sa bersikulo 3. Kay kanang 4 og 5 pagbaton man naglaing Dios. Kanang maghimo kag ribulto den yukbuan nimo ingon nga Dios, pagbaton naman naglaing Dios. So mao na nga kung maghisguta og sabot o kanang thought sa in English, wala tay gidilit. Ang ato lang gidilit diha ang litra kay di man po dautan nga move on na to, i-abbreviate na to, no? Gani katong mga igsuong bisag mga dili Katoliko mo abbreviate man po. For example, ang Iglesia ni Cristo. Kana galing Iglesia ni Cristo, ilaman nang i-abbreviate og INC. Di ba? Dayon, kana pong mga saksi ni Jehovah, pwede man na i-abbreviate og JW. Dayon, kana pong Seventh-day Adventist, pwede po na i-abbreviate og SDA. Di man dautan mo abbreviate, no? So, labi na pod kay ang matuod nga simbahan, naman po'y katungod ana, gahom. Kay unang-una, sige naman gay nato ning gibalik-balik, Mateo 18:18. Unsa may giingon sa atong Ginoo mahitungod sa iyang iglesia. Ang inyong idili diri sa yuta, idili nako sa langit. Ang inyong itugot usab dito sa langit. O adunay gahom ang simbahan sa paghimo ana. Lakip na nang maghimog balaod, ug unsa pa diha, no? Aprobar og debosyon, ong inana og unsa pa, no? So mao na nga wala tay gidilit diha. Doon na lang tay wala giapil nga mga litra para makasave og space, labi na kung magbutang ka diha sa atubangan diha simbahan, kung imo yung i-plaster diha ang detalye mataas man, daghang magamit nimo nga space, no? Aron mamubo atulan nang i-summarize. Pero siguraduhon nga naatanan diha. Napagay tayo idugang gamay ani, hindi lang nato tason. Kana pong gihisgutan nga Sabat, na ako'y na hinabi pong Adventist mingon sila nga agi usob sa Katoliko na ka MB Sabat, remember the Sabbath day, giusob remember the Lord's day.
Oh. Oh. Kanang Lord's Day sa atong pagtuong Katoliko mao man ay Christian Sabbath. Lord's Day lang atong giterm kay kung base ko ka sa history gani ako ni mahisgutan pohon no. Kung di ko makalimot no sa debate namo sa akong higalang Adventist si Igsoon o Brother Mitchell Bindilio ako nang hisgutan nga ang Christian Sabbath wala na giwala gihapong Sabbath pero ang panglantaw na ang terminong gigamit para mapalahi ang daan no Lord's Day magigamit sa mga Kristiyano no dili Sabbath pero ang application Sabbath gihapon kay pahulay man na. Mao na no kanang nasa pinadayag 1:10 so pinadayag 1:10 may naghisgot si San Juan diha og adlaw sa Ginoo mao na no gani ato po nang i-appeal dayon katong mga testimonyo nila ni Justin Martyr nila ni Saint Ignatius of Antioch nga gihisgutan po na nila no kanang Lord's Day no anang gihisgutan ni San Juan diha sa pinadayag 1:10 nga kung ato ra bang basahon sa Ledyard's translation matud pa I was worshiping on the day of rest no gitawag nagpahulay pod no kanang adlaw sa Ginoo nya kung mo dagan kag mo research ka diha mga exegesis sa aning Biblia matud pa nga kana Domingo kuno na ug naa manggali hubad sa Biblia ana nga El Nuevo Testamento no naa akong kauban ana no nga matud pa dito giklaro gyud nga Domingo na giingon dito sa El Nuevo Testamento yo fui en el espíritu en el día del domingo. O mao na nga pahulay gihapon na kanang Domingo. Pero nganong naingon ana na atangin ninyo diri sa istasyon no kung dayon na pod no ang ikaduhang debate namo ni Brad Mitchell no karong March 29 no dinhi sa istasyon no sa programa ni Brother Kenneth Bustamante no atong higala no sa ang sangka sa katarungan no atangin ninyo na mga igsoon. Mao na no nga wala tay gi-delete no kay maingon sila nga anong giusob mo na Veritas. Sabat then giusob og Lord's Day. Litra ra. Lord's Day giusob pero ang application maura. Pahulay. Dili man kay importante gunang parehason ra gyud ang litra, no? Ang importante man diya og giunsa nimo na, no? Kay dili man ning strikto ning Ginoo diri kung maghisgot tag litra, no? Kay pwede man na hubad-hubaro na to parehasaan ng kanang Hebro, pwede man na ining liso na to. Nga malahi na ang purma, di ba? O Elohim, anong nahimo man ng God, di ba? What ay gidelete diha? Ang purma ra, ang literal giusob na to, ang word, pero ang application, maura, pahulay man na gihapon. Kanang Lord's Day, rest man na. Yung Sabbath gihapon na, pero maulagi, atangin ninyo sa atong discussion, ana, no? What ay gidelete, ana? So kini pong mahitungod sa pagdili sa og Dios o ribulto, di ka mo yukbo. Mao na madana na diri sa bersikulo 3 kay kung moingon ra pud ka nga gidili ang pagyukbo o ingon ana na kay naa may yukbo nga pagtahod lang nga wala idili. Mao na nga kinahanglan specific ang bot ipasabot aning 4 ug 5. Ang pagyukbo ni nga pagpakadiyos at ubangan sa larawan mao nay gidili. Madala na diri sa bersikulo 3 kay ang labas ana nagbato naman kaglaing Dios. Kaming mga Katoliko wala man mitudlo ispare nga kung maghimo mig ribulto amo nang yukbuan ingon nga Dios. Ang gitudlo ispare pwede ta mo yukbo nga kanang pagtahod lang ambot pasabot o veneration dili nang pagpakadiyos kay bawal na, no? Kay klaro na sa bersikulo 3, ayaw pagbato og laing Dios gawas kanako. Mao na nga kung muyukbo kag ribulto, imo nang huna-hunaon nga mao nay Dios, pagpakadios na. Mao nay gidili. Pero kung ang pagyukbo nato pagtahod lang o veneration lang dili na daotan. Sama atong pagyukbo ni Josue at ubangan sa arka nga naay larawan si Kirubin sa taas, dili man to pagpakadios sa ribulto. Gitahod ra man tong ribulto. Pero ang labawng gisimba didto og kinatasan ang Dios. Yun ana, literon ato nang matuki og ayo. So wala tay gidelete ha. Kay lahi ng catechetical formula nga gimubo o gipangmubo o gipang abbreviate lahi pud tong detail gani no naamang koy catechism ana nga nabasa nagiusla na ko tong hardbound gyud nga catechism nga duha man na kahan-ay gani diha no
Mo gani siguro ang mga dili Katoliko na to mga igsuon nakakita man anang duha ka hanay sa napulo ka sugo sa Katoliko nga naara po diha ang detail nga katong tuas Biblia mabasa gyud. Gani kining Biblia ang Katoliko naa man na diri wala man na gidilit no kini galing Biblia nga akong giatubang ron Biblia man ning Katoliko. Wala man na gidilit ng 4 ug 5. Didto ra sa abbreviated o catechetical formula kay gi-summarize man to didto. Mao na. Lahi ang summary, lahi pod ang detalye. Mao na nga kanang atong naa diha sa atubangan sa simbahan ag minubo na abbreviated pero naatanan diha kung masabtan na to. No, mao na mga igsoon, nakuha ninyo? Okay, adto ta atong mahitungod sa tigpataliwala, no? Ako pauntang hisgutan tong larawan kay napa ko i-support og ayo ato pero naka-atik na manggug ko sa akong style nga makabsa na pukus panahon para mahisgutan gyud nako tanan mudagan sa ko dito. Kung ma-explain na nako kung naapay panahon ay ako mobalik dito ha. Kay akong nabantayan ko doon sa mataas kay nako di na nako mahisgutan tong usa. So dagan sa ta atong kuan mahitungod sa kini bang tigpataliwala. Mga igala mga tinahod nga tigpaminaw, kinigong mag-interpreta og mga tudling sa Biblia. Mao ni timan igini og ayo kay naa diri ang kanang gitawag nato og missing dimension. Ambot pasabot na ko ng missing dimension. Kana bang kinahanglan yun natong itanom ba sa atong hunahuna? Aron ta maghiusap pagsabot aning Biblia, dili nato ni isalindot. Galing lang na missing ni, but pasabot mura bag natabunan. Murag naamang gud po'y espiritu, way lain na kung pasangilan ani espiritus kangit-ngit nga buot mutabon ani nga dimension, no? Ang buot na ko ipasabot kining gitawag og pag-interpret sa Biblia duha man guning kaklase. Kanang una kanang gitawag og private interpretation o kinaugalingon nga pagsabot. Bawal na diri gibabasa sa 2 Pedro 1:20 pa na kung ako malimot. Bawal lang private interpretation. Kinahanglan ang ato kunong pag-interpret sa Biblia kanang gitawag og authoritative interpretation. Authoritative interpretation. Kay kana kunong authoritative interpretation, dili gyud kuno ta mabahin-bahin ana. Whereas kung anhi ka sa kanang gitawag na tog private interpretation, mabahin-bahin man da ana. Mao kuno ning nadaghan ning relihiyon kay kasagaran dili ra ba kuno mo angkon nga private interpretation ang ilang style sa pag-interpret. Nga inigbasa sa Biblia og ilang nasabtan mo ingon na sila kini naa mo husto kanang ila dili. Then ato po kaspikas lahi pod ilang interpretation nagkasumpaki ay na mo ning nadaghan ning relihiyon ron. Mao na nga kung dili gali nato tamdan ang giingon diha ni Pedro diha sa 2 Pedro 1:20 ba na kung ako kalimot nga bawal nang kinaugalingon nga pagsabot sa Biblia. Kung dili yun natutuhuan ng giingon ni Pedro diha unang Santo Papa, mabahin-bahin yun ta, ug natinuod yun, nabahin-bahin man ta mga Kristiyano ba, karon? Kilain-lain man ta private interpretation. Diba? Tinuod biya na. Then karon, nganong mo ingon man kabiritas nga kanang authoritative interpretation dili ta mabahin-bahin ana. Natural, kay unsa man day principle anang authoritative interpretation. Mo bitaw to nga sawa pa mo kayab og balik si Kristus langit katong nabanhaw na siya. Mo to hinungdan nga iyang gibinlan si Pedro sa maong Yahweh. Pero gipasiuna na to niya nga tagaan sig mga Yahweh. Simbolo man to sa pagkalabaw niya. Otoridad man to katong mga Yahweh. Simbolo man to katong Yahweh og otoridad.
iyang gitugyan ni Pedro. Unya kadtong tali abot na gyud ang pagkayab ni Kristo sa langit human sa iyang resurrection, siyang pagkabanhaw, iyan ang yung turn over kanang otoridad ni nga gisangon niya ni Pedro nasa Juan kapitulo 21 15 ngadto 17. Juan 21:15-17 nga matud pa, Pedro, ati man na ang ako mga nating karnero. Ati man na ang ako mga karnero. Di na ako na-expound. Ayaw kay mataas mag ako na ihog hisgot. Okay, anyway, ako naman ni-hisgutan, no? Miyagi pod, no? So, ang otoridad, but pasabot, sa pagmando sa iglesia, sa pagpangulo sa iglesia, sa 12 ka mga apostol, niadtong tuwa na si Kristo sa langit, nakabalik na siya, tuwa na ang pagmando ni Pedro. But pasabot, kinahanglan atong sundon ang leadership ni Pedro. Sa dihang nawala na si Pedro, atong tan-ahon diya sa history kung kinsay nakapulis katungdanan ni Pedro. Dili na kung atong wad una nga dimension kanang panguna-huna nga mubasa lang kag Biblia kung sa imong nasabten tukod na din kag imong pundok, mabahin-bahin ta ana. Mo man ning nadaghan ning relihiyon ron. Mo man dili man taon gamit lang ko gamay ha pagpahimok at dili man taon bugo. Di man taon kanang ako lang nang gamiton para pagpahimog ato. Di man siguro bugo ang atong Ginoong Hesukristo nga pasagdan lang taniya nga biyaan taniya diri walay mangulo nga makita. Hibalo man gid siya gulay mangulo magkabahin-bahin yung mga tao. Mo manggali ng atong mga tinuhuan ron na agi pangulo ang atong mga nasod na agi presidente na agi prime minister o unsa diha para na ay simbolos panaghiusa o instrumentos panaghiusa man ang nay leader. Kay kung wala goy leader, walay mamuno, nagbisay kinsa ra may tuhuan, wala may final arbiter. Amaw na nga sa 12 ka apostol si Pedro iyang gitugyanan sa mga yawe, iyang dito niya gisangon na malibog bitaw ko ana mga igsuo na to nga supako nila na nga pagtulon ang Katoliko nga sa 12 ka apostol sa pagyud mo balik si Kristo sa langit, iyang gipili si Pedro nga mao'y mangulo siyang iglesia diri sa yuta nga nang gitawag na tug visible head, no. Ilan ang supakon nga kung ato pong tan-awon ilang tinuhuan naaman pud sila leader. Nahinumdum ko sa debate dito sa Cebu nga pamatud-an nga si Pedro gitudlo ni Kristo ingon nga visible head sa iglesia. Ang affirmative ana ang atong kauban, no, ang atong yung national president sa Catholic Faith Defender si engineer o professor Gita Mondok, no. Siya may affirmative. Then ang negative side kadtong debatista sa iglesia ni Kristo nga si Brother Ramil Parba. Ako bang gihuna-huna ba nga nga no? Nga naman nga negative side ang iglesia ni Kristo nga kung buot na hunaon naaman po sila labaw, naaman sila kanang gitawag na itong executive minister. Niya inigkawala ra ba ni Felix Manalo pagkamatay gipulihan din nila glaing executive minister si Iranyo. Dayon pagka wala na ni Iranyo giilisan na po ni Eduardo Manalo. Ang mulutaw karon sa debate ninigar sila sa usa ka proposisyon nga kung buot na hunaon ilang giapirmahan sa ilang gibuhat. But na akong ipasabot giapir ilang gihimo. Gihimo man na nila nga naa sila executive ulabaw. Di ba ang executive minister kinalabuan sa mga ministro? O pangkalahatang tagapamahala? Di ba mo man na ang katungdanan nga gisango ni Kristo ni Pedro? Pangkalahatang tagapamahala kay gitugyan gud ni Kristo, no? Ang pag-shepherd, no, pagbantay sa panon ngadto ni Pedro. Mo may buot pasabot ana ang tagapamahala, no? Pangkalahatang tagapamahala, no? Na nga gisupak nila ang usa ka proposisyon sa debate nga ilang gibuhat. Mura bag kuan ba? Kana bang ginikanan ba nga moingon ngadto sa anak-anak ayaw paghubog-hubog. Kay dili na maayo. Unya, palahubog na isang dako. Murag inanang nahitabo. Nga naman, kay sa debate, gisupak mo na ni Ramil Parba, debatista sa Iglesia ni Cristo, nga si Pedro mao'y silbing executive ba? Umubot pasabot na tinugyanan sa mga yawe o visible head.
O sa 12 ka apostol, siya mo'y gibinlan sa Yahweh. Oo. Nga siya na po'y silbing mangulo. Oo. Muna, ang ambot pasabot ba nga, ang authoritative interpretation sa Biblia, kung di ta mawala, atong sundo ni kinsay leader. Si Pedro man, unya kay naa sa buhat 1:20, giingon nga kung ang katungdanan gani kuno mabakante, doon nagi mo puli. Unya kay ang gingherian ni Kristo nagpadayon man kay lig-on, but pasabot walay bugto nga doon nagi puli kung mawala na nang nagdumala diha. Na kung magsalig ra kag Biblia mo bitang supak kita ang pagtulunan sa mga igsuon nato nga Bible alone, kay wala man diha gisulti tanan sa Biblia ng mga tinuod. Naagid mayon sila biritas na alagi tanan sa Biblia, unsay naatanan sa Biblia kana ding mangutana kag kanus-an natukod ang iglesia matubag ba na sa Biblia? Biritas 33 AD. 33 AD lagi, pero mabasa ba na sulod sa Biblia? Dili oy. Pagkadaghang di mabasa sa Biblia. Kamatayo ni Pedro. Dili ni Pedro, ni Juan. Kamatayo ni Juan. Nabasa ba na sa Biblia? Pedro gali, no? Ba to? Mabasa sa Biblia? Ni Pablo? Mabasa ba sa Biblia na? Naay mabasa diri sa Biblia nga mga account, pero dili tanan. Pero alang-alang mayong kag, di man mabasa biritas, dili tinuod. Hinumdum na po ko anang, kana ganing, mayong sila nga, dili mabasa sa Biblia nga si Pedro nakaantos Roma. Dili man na lig-on nga argumento, nga naman, tungod lang ba kay di mabasa sa Biblia, di na tinuod. Pagkadaghang tinuod nga di mabasa sa Biblia. Pero naamay masabot sa Biblia, no? Daga na po mo, taas na po kuha na ron, Pedro na po itong topic. Sige lang, importante mag-usahay, malakbitan na to, kung mo-explain ta, no? Kung mahisgutan na to. Muna nga, buti pa sabot, authoritative interpretation. Kung kinsay gitahasan ni Kristo, si Pedro man to, then kinsan na po'y napuli niya, mao man ang listahan, at ang ininyo kung maghisgot yutaan ng succession of authority. No? Gikan ni Pedro, ni Linus, ni Clitos, Clemente. Mao na kung naa diha magbase atong interpretation, authoritative, no? Nakasandig yod sa leader. O nga naa po siya mga kauban, kanang gitawag na tog College of Cardinals o kanang gitawag na tog kay kanginani mangguna, no? Dili man po nag-inusara si Pedro, no? Kay si Pedro naman siya mga kauban. Gitawag na tog pwede po na tog tawag tog College of the Apostles. Kay mo tay mga kauban tong ubang mga apostol. Ang successor ni Pedro mao na mga Santo Papa. Ang successor po sa ubang mga apostol mao ni ato mga obispo. Kung mayon tag obispo, apil na ng mga kardinal, kay kardinal obispo na. Mao na nga kung sila mo'y magtigom, ang ilang galing ma-pronouncement mo na gitawag na tog magisterial pronouncement. But pasabot anang magisterial pronouncement mo na gitawag na tog authoritative pronouncement. Ngano man kay ang ilang authority gikan man sa mga apostol. Magisterial pronouncement ang laing pulong nga gawion na to. Pronouncement o pagpadayag sa hugpong sa mga magtutudlo. Mo man na. Kay magisterium gikan sa pulong magister. Magister but pasabot magtutudlo. Sa ato pa kanang magisterium but pasabot ana hugpong sa mga magtutudlo. Nya kadto mga apostoles hugpong man tos mga magtutudlo. So ang ilang puli hugpong pud sa mga magtutudlo. Nya kung hubaro nato na sa bag-ong termino magisterium. Mo na gitawag na to authoritative interpretation o magisterial interpretation. Yawa man sila ana. Basa ra magbiblia kung siya nasabtan mo ingon mo dag husto na ni mabahin-bahin lagi ta ana. Unya karon adto ta Veritas, padayon na atong kuan tigpataliwala o sige atong ditsuar na kay mahutdan na tag kuan ron oras. Veritas, unsaon man day pagsabot ng klaro man kay ng 1 Timoteo 2:5 nga usaray tigpataliwala. Si Kristo raw niya nga kamudaghan mo tigpataliwala. Boy no mo ni ang atong kadang gitawag na tog authoritative interpretation. Unsa may ilhanan nga ang atong interpretasyon husto? Unsa may ilhanan nga ang usa ka interpretasyon husto?
usa sa ilhanan nga ang atong interpretasyon husto kung walay masupak nga ubang mga gitudlo o mga bersikulo sa Biblia. Kung walay masupak. Bori pasabot, kung ang usa ka interpretasyon masupak sa laing mga tudling sa Biblia, kana, klaro gina, nga sayop ng interpretasyon na. Giunsa man ito pagsiguro nga sayop ng interpretation sa mga dili katoliko nga pag-ingon nga usara itig pataliwala si Kristo ra, then maingon na sila, dili lagi nato pangayoag tabang ng uban, si Kristo ra gyud. Kay usara may tig pataliwala, unsa may ilhanan. Nga ang interpretasyon nila dili mao. Kung mosumpaki sa laing bersikulo sa Biblia, ano man, umingon sila nga, sayop giday mo dangop pata, o moduol patas mga santos. O sa mga espiritu sa mga taro nga nahingpit na, kay usara mitig pataliwala, si Kristo raman, so dili na ta moduol. Di na ta moduol pag uban ka ng mga espiritu sa mga santos nga nahingpit na o sa mga santos, no? Di na ta moduol nila, kay siya ra mitig pataliwala, do siya ra gyud atong pangayo ang tabang, wala nilain. Unsa may prueba na nga sayop na nga interpretation. Musumpaki man na diri sa Hebrehanon, akong basahon ning Hebrehanon. Okay, basahon nato ning Hebrehanon kapitulo 12, bersikulo 22 hangtod 23. Apan ang giduol ninyo mao hinuon ang bukid sa Sion ug ang syudad sa buhing Dios. Ang langit nung Jerusalem uban sa linibok ka mga anghel niini. Giduol ninyo ang malipayong kahugpungan sa mga panganay nga anak nga ang mga ngalan nahisulat didto sa langit. Giduol ninyo ang Dios ang maghuhukom sa tanang tao ug ang mga espiritu sa mga matarong nga nahingpit na. Ako ning gibasa kay naman ko'y mabasa diring pulong giduol. Mao man na, kita mo duol man kita si Dios. Pero ang uban moingon man nga sayop mo duol patag mga santos. O sa mga espiritu sa mga taro nga nahingpit na. O kay sa Dios lagyog ka o ni Kristo lagyog ka mo duol mo musangpit o unsa diha. Yan dili man na mo gitudlo diri sa Biblia. Ang gitudlo diri sa Biblia kung do naman tay duolon ang Dios og ang espiritu sa mga matarong nga nahingpit na. Kinsa maning mga espiritu sa mga matarong nga nahingpit na? Ug ato ning tun-ano gayo sa exegesis sa Biblia may lain. Kanus aman mahingpit ang mga Kristohanon? Diri ba si yuta o didto na sa langit? So kay duolon man sila but pasabot pwede na to mahangyo, pwede na to masangpit. Giduol ninyo ang Dios ang maghuhukom sa tanang tao ug ang mga espiritu sa mga matarong nga nahingpit na. Dili lang di kay ang Dios lamoy duolon usang piton. Apil na po diay ng mga espiritu sa mga matarong nga nahingpit na. But pasabot mga santos. Asa man ang mga santos asa man mahingpit dito na sa langit. Kanang gihisgutan di as pinarayag size 9 nga to sa 10 katong mga martir dito. Basahan ninyo ng pinadayag size 9 nga to sa 10 mga kalag sa mga matarong nga nahingpit na. Tuwa na sa langit. Mao na mga igsuon. Dayon lain pa dili lang kay kanang Hebrehanon mismo kanang ilang gikutlo sa 1 Timoteo 2:5 wala man nila iklaro iapil lang bersikulo 1 no musumpaki man na sa bersikulo 1 no kung kanang ilang pagsabot nga dili day pwede himong tigpataliwala ang mga santos kay usara man tigpataliwala si Kristo raman so dili day pwede gyud makapataliwala ang uban kay si Kristo ra gyud sayop na nga interpretasyon nga naman. Atong basahon ng bersikulo 1, ang kadaot ko daan nila, kay ang basahon, nga anad mo nunta ni sila memorize og Biblia, no? Mga tudlings Biblia.
Kita galing mga Katoliko lupig man tag minimorya og tekstos Biblia. Mas anad man na sila mong kapitulo, bersikulo laway. Oh, kita di man katahapit ka memorize og teksto. Pero bisan pag dili ta kayo kabalo memorize og teksto, pero ang importante nga ang atong pagsabot sa mga teksto hustod. Sao man ang maay kita memorize og teksto nya, dili pod mao ang atong pagsabot. Sa ilo alang ko ninyo ha. Mao man ni tinuod. Okay, ilang basahon ang 1 Timoteo, diretso sila sa 5. Na og 5 ra, kung kwaon nimo ng 1, mura sila correct paminahon, di ba? Okay, pag ingon diya sa 1 Timoteo 2:5, si Kristo ra tigpataliwala, o mediator sa to pa, dili di pwede makapataliwala ang uban ng mga santos sa ilang mahimo. Kay si Kristo ra gyud. Sakto ba na nga interpretation? No? Masumpaki na. Dili lang sa Hebrewanon. Masumpaki po na diri mismo sa versikulo 1 sa 1 Timoteo 2. Nga naman, diri sa versikulo 1, wala man gibawal ng pagpataliwala sa mga tao. Ano, basahon ko ha? Ang ilang gibasa, dito sila sa 5, o 1 Timoteo 2:5. Dili na, masipyat gyud ta makulangan galig premise ang atong konklusyon o argumento. Masipyat gyud ta na atong konklusyon. Mo bitaw nga kanang mga kuan na to, mga judge na to di sa korte. Dili gina sila muhukom diretso nga dili paminaw ng nagkadaiyang mga saysay, no? Paminahon yun na both sides na murag nakabasa ko sa atong statement response sa atong mayor, gikutlo magali na, no? May katong response sa atong mayor ni atong letter sa uban sa atong obispo ug mga kaparian, itong ilang kuan siya na ilang bang pag-deklarar bang dili maayo ng katong nangahitabo nga patay. Dayon ang atong mayor ni hatag po siya og iyang side kay basig pasabot siguro nila kay naamangoy po yung mga tao nga sila dayo pasanginlan without due process of law. Okay. Dayon mao na nga gisaysay nila dito gani, gikutlo nila basta ako na lang pud ning i-appeal ni. Ako sang tanawon to akong kopya, no? Kay mo apply ni. Ako lang ni isgutan gamay, no, mga higala, mga tinahod nga tigpaminaw kay naamanggoy argumento diri nga gikutlo sa atong mayor nga gikan jud sa atong santos nga si Saint Agustin nga kundi ko musupak ani tinuod ni ato guning santos gikutlo. Pero ila lang ning gigamit but pasabot nga ang ilang side paminahon pod tinuod, no? Kay giingon diri ila pa gikutlo ning giingon nga the WASP's cautioned you should not decide until you have heard what both have to say. But pasabot mo desisyon gali ang tao sama sa usa ka judge, dili gyud ka mo ditsog desisyon diha kung dili nimo mapaminaw ang pikas-pikas side nga usaray paminaw nimo, sipyat biya kana. Dayon gikutlo po nila si Saint Agustin nga matud pa ni Saint Agustin, no? Didaubos animabos kontra Manichaeos, but pasabot here the other side. Paminaw yun ang pikas side, dili lang ikaw ray mag-istorya diha, di nimo paminaw ng pikas. Dayon gingon pagyud sa Biblia, gikutlo pagyud ang Biblia. Come now and let us reason together. Mayo kay ning kuan statement sa atong mayor. Umuna ambot pasabot, paminawon pud sila kay tinuod mo gud pud kay ang atong gobyerno, no? Pinagi sa atong mayor, akusahan man gud sila nga kana kunong mga extrajudicial killing, kanang patay nga mga illegal, sila man ay pasanginlan na without due process of law. Sakto man pod kay dili man gud ta makakonbikto, maka-akusar og tao nga walay deklarasyon sa proper court. Ikaw lang mingon nga sila may gihimo na speculation ra man na huna ra man na. So but pasabot kinahanglan na gyud kay ebidensya og na mga ebidensya ipasaka nimo na sa korte, then let the court will pronounce. Dili kay ikaw ray mag-pronounce nga imo nang gikonbikto ng tao. Kana ako man ginang gitawag pod extrajudicial thinking.
extrajudicial nga panghunahuna without due process ba, no? Di sura kag konklusyon nga mao na nga wagay ka ebidensya wa pagalin na mahukmi des korte. Hindi na pwede. Then katupong statement sa atong obispo nga gigamit niya ng terminong kanang judicial killing, dili po niya pasabot atong gatumbok siya gani kung di wa koy panahon basahon taas po ni no. Atong statement sa atong obispo gisgutan na niya ng extrajudicial killing pero wala siya gitumbok kung kinsay bot pasabot niya. Lain mong guning uban pag ingon galig extrajudicial killing bot pasabot ang gobyerno na dayon gahimo dili. Kay kana unsa mo din ng extrajudicial killing bot pasabot ana pagpatay nga illegal. Kanang pagpatay nga illegal dili ray gobyerno ray makahimo ana. Of course na po na ginoon hitabo na labi na dito dapit sa Middle East ba na mga kasong mga ingon ana nga abisan man gali diri sa Pilipinas na apoy yung ana pero let the court dili ka magpatakag tumbok diha nga ang gobyerno mo gihimo ana. Kinahanglan na ka ebidensya og ipasaka na sa korte og ang korte man ang bahala mo ingon nga o kana mo man ang dili kita magkasinabot diri kung atong naaputay panghuna-huna nga kanang gitawag po na kong termino extrajudicial thinking, extrajudicial nga panghuna-huna. Kung naay extrajudicial nga pagpatay naapoy ka nang gitawag na to extrajudicial nga panghuna-huna. Unsa may bot pasabot na ko ana kanang extrajudicial killing bot pasabot illegal nga pagpatay. Kana pong extrajudicial nga panghuna-huna nga wala masubay. Yun na. Extrajudicial thinking may akong term ana no, extrajudicial panghunahuna no. Kay kung tumbok lang kag sila mo ana ang gobyerno gihimo ana then walay pronouncements korte ana pataka-taka ra ka nakahimo kag extrajudicial nga panghunahuna wala masubay nga panghunahuna taka ra kag tumbok. Ang atong obispo gigamit niya ng pulunga dili kay nagtumbok siya pasabot na tanan na posible kay wa mo kabalo atong obispo kinsay gahimo ana. Pero yung galig extrajudicial killing ang illegal nga pagpatay dili lang kay ang gobyerno may makahimo ana, mahimo na bisan kinsa bisan ako pwede ko kahimo ana. Naay buluyagon nga tawo nga ingko bardungon sa katilingban pwede man ako'y muhunos ana o gusto na ako di po ko mahadlok. Pero illegal na kay without due process of law man na. Bisan pagpari pwede kahimo ana. Bisan pag obispo pwede kahimo ana. So kanang extrajudicial killing bisan kinsa pwede kahimo ana dili lang kay ang gobyerno. Pero let the proper court may musulti ana dili kay bisan kinsa. Muna nga kung akong gibasa ang statement sa obispo og sa kang mayor wala man ti problema puro wa man to nagcontradict gani no. Kay ang mayor nagdepinsa lang pud siya kung siya mo itumbok no. Kay naman po yung mga tao nga sila dayo itumbok, di ba? Muna nga i-cite ni mayor ning word din ni Saint Augustine no. Nga niingon si Saint Augustine, di daubos animo babos kontra Manichaeos. Here the other side no. Di sir ka mo konklusyon paminawas ang pikas-pikas para di ka masayop. Unya ako na lang po ning i-appeal day tuod. Akong iklaro nga ang statement sa ako na lang ning i-appeal ha kay importante po ni no. Murag gusto pud sa Espiritu Santo siguro nga ato ni maisgutan para malinawan ba. Kay namang guy media di lang ko magtumbok og asa ni nga media. Nga ang statement sa obispo og pahayag sa mayor murag ilabang isabong nga nagkontradict ko no mura ko nag-atakihay ang obispo dito sa gobyerno ug ang gobyerno ni balos pud murag nag-away ko no. Dili man na mao ako man yun ang gibasa ng statement sa obispo o statement sa mayor. Wa man na taong nag-away. Wa man na nagsumpaki. Ang mayor igo lang siya nagsaysay pod sa ilang side. Kay naman gud po yung mga tao nga pag ingog extrajudicial sila dayo itumbok. Dili man na pwede. Let the proper court musulti ana dili ibig sa kinsa musulti ana mo tumbok. Naka-ebidensya, nakapasaka kag kaso nga naay hukom sa korte. O inana dili ka pwede katumbok dayon og kinsa kay bisan kinsa pwede makahimo ana. O mo na din ang obispo general to iyang bot pasabot wala siya gitumbok ato so wala to magkakontra.
Dahil naman ko'y media nga moingon nga, to ana po ning obispog kaparian, ga apil-apil na pod. Ila po yung kutloon kuno sa kuan. Gani, no, ang pruiba nako nga wala magka-contradict ang gisaysay sa mayor o sa obispo. Kay, gani, gidahig manggali sa mayor ang gihimos obispo. Ano, basahon nako ning dapit diri sa kuan. Diri, basahon ako ning diri nga part, taas magug basahon ako ning pila na lang ka minutos. Kining asa ni nga paragraph. Kini lang usa ka paragraph no nga ako ni i-quote nga saysay sa atong mayor. Matud pa sa atong mayor, "Verily I am thankful to the good bishop and the clergy of the Diocese of Dipolog, who I always consider as valuable advisors in both spiritual and mundane concerns, for showing interest and expressing alarm over what they perceive is a problem confronting our community and people. The unsolved killings." So, mo naman yung unsolved killings, but pasabot, extrajudicial man illegal nga pagpatay. Nadili ni kay gobyerno dahil gitumbo ka, usalan lang naa. Okay, posible man po ng gobyerno gahimo ana, pero dili ta mo sulti dahil mauna, kaya wa may proper court pronouncement. Ipasaka sa nagnakay dudahan, then let the court will say, ug moingon korte, tinuod, daya na ka moingong tinuod. The unsolved killings in our city, rightly so, for as shepherds of the flock, they must always be vigilant in ensuring that justice and righteousness shall prevail in the eyes of God and man. So, but pasabot, nalipay ang atong mayor sa gibuhat sa atong obispo. Nga gi-alarma ta aning dili maayong hitabo kining unsolved killings. Ang mayor igo lang siyang gasaysay pod sa iyang side kay basig sa pasanginlan sa mga tao. Ingon na ba? Sabi ni init kayong politika, di ba? Na may mga pasangil without due process, di ba? Dayon napagali na ako'y nadunggan pag yun. Media gihapon ni, di lang ko mag-iskot og asa ni nga media. Ay ingon nga klaro kuno nga ang gipasabot yun sa obispog mga pari ang kuan yun kuno, ang gobyerno yun kuno, but pasabot ni bias. Kay wala ko nag-apil ang dapitan paghisgot, ag sindangan ra kunog Dipolog, dili na tinuod, no? Ang nalakbitan sa obispo, ang duha ra ka lugar, pero naisumpay, wa man ni apil nila ning sumpay. Wa man gud gibat-bat pod sa atong obispo ug mga kaparian tanan kay palintan hisgutan tanan mo taas man. Giingon diri Di lang na ako sugdon ha kay wala ko'y oras. Giingon diri Dipolog, gibinisaya man kining statement sa obispo mga pare Dipolog sa lungsod sa Sindangan, Dipolog sa lungsod sa Sindangan ug uban pang mga lungsod sa Zamboanga del Norte, di ba? Ngayon sila nga nung man apil ang dapitan ani. Kining giingon og uban pang mga lungsod sa Zamboanga del Norte. Di ba apil ang dapitan ani? Kay sakop mo na Zamboanga del Norte ng dapitan. Wala na general to gipasabot sa atong obispo, dili kay na ito gitumbok sa atong sara ka grupo. Wala, in the first place why nakita ang obispo? Wala kabalong obispo kinsay nang nagpamatay. Di ba? So mao na nga dili unta nato sa bungo ng atong mayor ug ang simbahan, no? Dili na maayo, no? Lisod kay na, no? Gisaysay diri sa kuan, no? Sa atong obispo ug sa mayor nga magtabangay, no? Sa pagsumpuan ng dili maayo. Magsuwa naman ko igong panahon, basahalan lang bersikulo 1 nga ang pagpataliwala dili na kay si Kristo ray makahimo na, mahimo na nato. Of course, mahimo na to, pero di ta kahimo sa pagpataliwala ni Kristo kay siya ra magyung usa ato. Pero mahimo atangin na lang ninyo, no, mag part 2 ko ani. Atangin ninyo sunod Domingo pohon, no, ang kuan. Ang atong paghisgot aning 1 Timoteo 2:5 din iisgutan mo tong apil tong dugang katong mahitungod sa larawan. Mga igsoon, sa dili pa ta magbulag-bulag, naday ko'y ipahibalo ninyo, no, nga doon ay usa ka private nga tulunghaan, no, mo open og tulunghaan private nga nanginahanglan og
nanginahanglan og teacher, no, maestra, no, sa kababae mga edad og 25 pataas, no, with experience na, no, edad og 25 with experience, no, edad 25 o pataas. Kung gusto mo apply, no, mang-inquire, tawagin lang ninyo nga kuan kini bang cellphone number o inyo bang textan, no. Mo ni 0916 366-8512. Akong usbon, 0916-366-8512. Katapusan pag yun, 0916-366-8512. Tawagin ninyo ni, no? O textin ninyo ni kung mo-apply mo, no? Usa ka private nga mo himo og katulunghaan nga nanginahanglan og teacher, no? Text lang mo ana nga number. Okay, wa naman tayo igong panahon ng mga igalan. Nakalapas na ko gamay. May kong pasaylo ani ni Iksuong Kenneth. Wa mo kong magdahong mahisgutan ako to. Importante ano ba to? Okay, now, mga tinahod nga tigpaminaw. Sa ngalan na lang sa atong mahal nga inahan, Mother Mary, mga kadagkuhan sa atong simbahan. Kanina lamang ang ubos ninyong alagad sa mong tulumanon, Silbert Dondoyano Sr. alias Veritas. Ngayon, hangtod sa sunod higayon. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Radyo mo nationwide.